Usa sa mga bersikulo sa Biblia nga gigamit sa mga dili Katoliko kon mga separated brothers and sisters sa Katoliko sa di pa ita mo adtos unahan, kanang separated brothers and sisters sa Katoliko ag mga Katoliko na kanhi nga mibiya sa pagkakatoliko sa dunay mga rason pod hinuon. Ug usa sa hinungdan mao kining pila ka bersikulo karon nga atong hisgutan nga gigamit sa mga dili Katoliko na karon, no, sa atong panahon. Ilang gigamit sa ilang pagsupak, no, sa atong pagtuong Katoliko. Ang gisaysay ni Apostol Pablo sa Unang Korento kapitulo 4 bersikulo 6, no, kung wala ta masayop o wala ta makalimot sa paghinumdom sa maong bersikulo. Unang Korento 4:6 nga naghisgot si Apostol Pablo nga dili magpakapin og huna-huna sa nahisulat. Dili kuno mo go beyond to what is written. Dili mo go beyond to what is written. Dili magpakapin sa unsay nasulat. Kini nga bersikulo gigamit ni sa mga dili Katoliko sa ilang pag atake o pagsaway sa pagtuong Katoliko kay duna may mga gituhuan ang Katoliko nga dili na mabasa litra por litra sulod sa Biblia. Okay. Kay dili lagi kuno magpakapin sa unsay nasulat na matod ni Apostol Pablo sa Unang Korento 4:6. Nakaron, unsa may tubag Katoliko ni ini, mga igsuon? Frankly, niadto wa ko kahibalo unsaon pagtubag ni. Mao manggali nga niagi ko og kabugnaw sa Katoliko ni adto. Okay, hapit ko mubiya sa pagkakatoliko. Hapit jud ko nakabiya atong panahon na nga wa ko ka hibalo sa mga katin-awan ug tubag nga Katoliko. Okay. Kay ang Katoliko god wala man gatudlo og Bible alone o sola scriptura. Unsa man ang sola scriptura, alang sa wa pa kahibalo? Kanang sola scriptura kadto ng mga dili Katoliko nga nagtudlo nga ang basihan sa pagtuo og otoridad Biblia ra gyud, wa nay lain. Biblia ray basihan sa pagtuo og kanang gitawag natog source of authority. Wala na kana bang human authority nga pagailhon pod nga maoy mo officially pasabot aning kining Biblia. Okay, Bible ra gyud. Kana good, no, kana nga pagtuo, no? Parang ang matag mo basa sa Biblia na siya kana bang katungod pod nga mo final say, mura ba siya og final arbiter sa iyang pagbasa sa Biblia ug unsay iyang nasabtan sa Biblia, moingon din siya nga mao nay correct sa tupa final. Unya problema man guna, no, kay ang magbabasa sa Biblia, daghan mang magbasa sa Biblia, unya lahi-lahi man, dili man magtakdo og kanibang interpretation. So ang mahitabo, mabahin-bahin gyud, no, dili gyud mag kana bang hiusa. Mao na nga sa Katoliko nga pagtuo dili gyud na mao, sayop gyud ng sola scriptura, kay sa pagtuo gud nga Katoliko, tinuod nga ang Bible basihan, dayon otorisado, pero nakinahanglan siya kana bang human interpreter nga otorisado pod nga mo ay silbing final arbiter sa Bible interpretation. Okay. Dili kay Bible ra. But pasabot ba nga kanang Bible nga moingon ta nga basihana sa pagtuong Kristiyano, oh, otorisado na kanang Biblia, pero nagkinahanglan na siya og tao nga otorisado pod nga silbing maoy final arbiter pod, mo'y official nga mopasabot ana. So to pa mag-uban yun na Bible o human authority. O gipasabot mo na sa Biblia, dili kay Bible lang. Kay kung mayon kag Bible lang ang authority, sa ato pa tanang magbasa sa Biblia equal ang ilang right katungod nga mo final say og unsay nasabtan. So ang mahitabuan na kung atong hunahunaon ba, common sense, mahitabo gyud ang division. Kay equal right man ang mag-interpret nga mobasa sa Biblia. Nya kay dili man gyud na magparehas og sabot. Mo biya ning nadaghan ning relihiyon nga nagamit sa Biblia agi ana nga principle, Bible alone lang ang authority. Okay. Ngano na abi ninyo, mga igsuon, kanang Bible alone gud nga kana bang doktrina, sola scriptura, nga ang authority Biblia ra gyud, walay mga tao nga isipon nga mo'y muuban nga authority pod nga mo'y mo final say, bali mo rabag Supreme Court, mao gyud final arbiter, Bible ra gyud. So equal ang right, equal rights lang ang mubasa sa Biblia. So mura ba siya tamis nimo paminawon ba nga equal ra di ay ang tanang magbabasa sa Biblia? Equal. So naay katungod nga mo final say og unsa iyang nasabtan. So mo na nidaghan ang relihiyon kay og moingon ang usa mao ni ang sakto nga interpretation. Then ang lain pod nga mobasa sa Biblia moingon man pod siya, ako ang interpretation mo isakto kanang ila sayop. So ang pangutana ron, kinsa may insakto? Kinsa may mo final say nga ang iyang interpretation mao gyud pagatuhuan nga opisyal? So mao na nga sa Katoliko dili gyud kay Bible lang ang authority. Naa gyud human authority, nga mooy mo final say, silbing final arbiter nga ang iyang paghubad, pag-interpret definitive. So bali Supreme Court. Oh. So sa pagtuo nga Katoliko, Bible og Supreme Court nga gitibuok og mga tawo nga otorisado. Sa Biblia gud gipasabot man na nga dili gyud kay Bible lang. No? Kay kanang Bible lang, sa atong panginsusi sa history, nagsugod-sugod ng Bible alone nga doktrina o teorya panahon man na sa Protestantismo. Kung wa ko malimot sa paghinumdum sa history, kadto si Martin Luther. Didto na gasugod-sugod ng doktrina ha. O kung dili manggali si Martin Luther, correct me if I'm wrong ani, basta kay mga Protestante mo'y nag-uso aning Bible alone. No? Kay kadtugong pag-reveal din ni Martin Luther sa simbahang Katoliko, naa pud noon siya rason atong iyang ubang mga pagsaway, katong mga abuso, for example, nga gihimo sa mga pare niadto, naa man pud na. Pero ang sipyat ni o sayop ni Martin Luther nga naapil niya og saway ang doktrina nga nagtuo ta sa atong pagtuon, wa lang siya kasabot, mao nang nakaingon siya ga sayop na o gisalikway niya nga doktrina, parehas anang purgatorio. Okay. Dili lang po nato isgutan na karon. Okay, dili na mo'y atong topic. Basta mauna. So si Martin Luther, no? Sa iyagong pagsabot lahi man pod. Oh. So para matagaan og luna ang iyang interpretation, mao nang isalikway ang authority sa mga obispo o sa Santo Papa. So para makakumpit siya nga moingon siya, kini ako correct. So giwala niya ang pagka final arbiter sa mga obispo in union with the leader, kana bang successor of St. Peter nga kanang Pope. Oh, kay sa Katoliko god, doon naman jud mo final say kanang gitawag na tug magisterium. Kanang magisterium na diha ang teaching office nga mo'y mo final say, mo'y silbing Supreme Court o final arbiter, sa paghubad aning Biblia. Oh. Naa gyoy final arbiter. Pares ba sa atong gobyerno? Ang atong gobyerno, nganong naa man tay Supreme Court? Ang atong gobyerno, nganong naay Supreme Court, kay gikinahanglan ng Supreme Court nga mupaundang o mupahunong sa mga lantugi o debate sa balaod. Kay ang mga abogado, mahitabo man gyud nga maglahi-lahi og paghubad sa balaod. So ang pangutana, kinsa mang interpretation nga maoy pagatuhuan nga definitive og final? So mao na gikinahanglan gyud nga naay Supreme Court para nga kung magdebate na ang mga abogado mahitungod sa balaod, dunay final arbiter. Mao na Supreme Court para maundang ang debate. Kay kung walay Supreme Court, dili maundang ang debate kay mo claim mag equal rights ang mga abogado nga kini ako mao gituhuan kay mo ni insakto din ang laing abogado mo ingon pud kini amo mo'y correct gyud. Kinsa may tuhuan kung walay Supreme Court? So mao na nga naa gyoy Supreme Court kay ang tingog sa Supreme Court mao may mo final say o final arbiter. So kung diri po ta sa pagtuo aning Biblia, kung moingon po kag Biblia lang mo'y authority, mo'y mo final say, ang problema, ang Biblia dili man na siya mo interpret. Ang Biblia dili na siya mo interpret sa iyang kaugalingon. Ang Biblia basahon lang. Ang mo interpret tao. Ang mo interpret tao. Na hinumdum bitaw ko sa kinibang usa ka Protestante nga nagka lantugi mi, nagka dialogue mi. Ingon siya nga "Let the Bible interpret itself." Inko, unsa ang pag-interpret sa Biblia siyang kaugalingon nga wa man siya hunahuna? Nga kung mobasa tag Biblia, mo interpret ko unya, kung mutandi ta sa imong interpretation, lain-laing tao, di man magparehas. So ang pangutana ron, kinsa mang interpretation mao'y final, definitive? So kung walay human authority or Supreme Court, so di gid mahunong ang debate mo bitaw nga ang debate ron sa Kristyanismo walay undang. Sige lang ga debate kay wala man mutuo sa gitudlo sa Katoliko nga ang Bible naa na siya human Supreme Court o final arbiter diri syuta. Mao na Bible and kada gitawag natog magisterium. Mo na siya mo interpret officially, definitively sa Bible. So, sa Katoliko, ingon ani, ato na ning ikumplito na lang nato ang formula. Basta dili Katoliko gani o Protestantismo gani, ang basihan nila og authority Biblia lang. Unya dili lagi na mao. Kay lain-lain mag-interpretation ng tao. Ang pangutana, kinsa mang interpretation ang final og definitive? Wala kay wa may magisterium, wa may Supreme Court bali nga human. Kung may yung kag Bible lang. Sa Katoliko, kung tuhuan lang gyud, sundon lang gyud ang sa Katoliko nga formula, di gyud ta mabahin. Ngano man, kay ang sa Katoliko ingon ani man, Bible plus naa gyud nay kauban nga magisterium nga silbing Supreme Court ading Biblia og kanang gitawag nato ga tradisyon nga wa na masulat sa Biblia. Kay kung moingon gud kag nasulat lang sa Biblia, dili man gud na moingon ka nga naa tanan diha. Kay bisan gani sa gipahayag ni Juan sa Juan 21:25, naa man kuno'y gibuhat si Kristo nga wa na masulat. Unya ang buhat ni Kristo, pagtudlo man na og kana bang pag milagro. So kung dili tanan nasulat sa Biblia ang gibuhat ni Kristo, sa to pa posible nga naa siya natudlo nga wa na masulat litra por litra sulod sa Biblia. Sama gud atong mitikubo siya sa yuta nga katong i-death penalty o batuon na unta tong babaeng mananapaw. Una man to'y mitikubo man to si Kristo sa ubos sa yuta. Doon siya gisuwat. Wala man na ma-record sa Biblia kung unsay gisulat sa Ginoo. Atong higayon na. So, mga ingon na na. So, dili tanan nasulat sa Biblia. Sa mo na nga ang Katoliko magtudlo gyud nga Bible, unya kadtong wa masulat nga tinuod gihapon, tawgon to siya unwritten tradition. Mao na nga Bible kining nasulat og wa masulat, unwritten tradition, og kulang pa gihapon na kay kung moingon kag Bible nga nasulat og katong wa na masulat, ang kulang ana ang final arbiter sa pag-interpret. Mo na gitawag og magisterium. So ang sa Katoliko, ingon ani: Bible, unya kadtong wa masulat sa Bible, tradisyon, unwritten, katong wa na masulat, oh, dayon og kanang final arbiter, kanang gitawag na tug magisterium. So kung kini mo sundon, Bible, tradisyon nga wa na masulat, og Supreme Court bali o final arbiter nga gitawag og magisterium. So kung kini na mo'y atong basihan, nigbasa na to sa Biblia, di man ta mo sirado dayon nga og unsay atong masabtan mo ingon nitag mao ni correct. Kinahanglan i-refer nato aning official interpreter o final arbiter nga mao ning magisterium. Kay aron mausa ta, kay kung lahi ang atong interpretation sa magisterium, so kung dili superior ang magisterium, dili siya final arbiter, dili definitive ang iyang interpretation, so mo-claim man ka nga sakto ka. Moingon kag sayop nang sa simbahan, sayop nang sa mga obispo, sayop nang sa magisterium. Oh, pwede man ka moingon nga sayop ang magisterium. Oh, ngano man, kay wala man ka magtuo nga ang magisterium final arbiter. Sama ra man kag abogado nga niingon ka nga sayop na imo Supreme Court, kining ako mo'y correct. Oh. Pero dili ka kaingon ana, wa man siguro yung abogado mo ingon ana. Makataw-an siguro na yung abogado mo mo moingon nga ang Supreme Court mo nasayop din, ikaw may correct. Dili. Oh, so mao na nga inana pod sa atong pagtuo. So kung dili nato ilhon ang magisterium sa Katoliko nga mo'y final arbiter o Supreme Court aning Biblia, so pwede ka mo claim nga sakto ka, sayop ang magisterium. Dahil mo nang maka-create din kag imong grupo. Mo man ni daghan ng relihiyon. Kay si E.D. Villanueva, lahi po siya. Iyang interpretation, nakatukod siya grupo nga GIL, Jesus is Lord. Daghan ra ba pog membro. Si Felix Manalo pod, gabalhin-balhin tog laing mga relihiyon, di nagtukod pod siya iya, nganlan niya Iglesia ni Cristo. Oh. So mao na kay wa naman tuhui ang magisterium sa Katoliko. Ug uban pang mga grupo kang Charles Taze Russell sa Saksi ni Jehovah, siya pa na diha, Apollo Quiboloy kanang KOJC, pagkadaghan kay nila, no? Ellen White sa Badista. Oh, so mao na nga lain-lain ang paghubad sa Biblia, mo na nadaghan ng relihiyon. Pero kung sundon unta ang gitudlo sa Katoliko, Katoliko man yun may original, no? Kay naman na sa history, no? Sa mga unang bahin sa ikaduhang siglo na man to'y Saint Ignatius of Antioch, nang naila ba nga nato nga Ignacio, San Ignacio, disipulo ni Apostol Juan. Sa iyang suwat sa mga taga Smyrnians, nakita dito nga ang iglesia nga gisugdan ni Kristo gitawag og Catholic. Mao na nga ang iglesia ni Kristo nga tinuod o iglesia sa Dios mao ra po ning Katoliko. Okay, gihinganlan man tug Katoliko. So naa niya ang truth. So kung magtudlo siya, wa man siya maingog Bible lang. No? Inahanglan man nga ang wa na masulat sa Bible naa man sa unwritten tradition. Unya, kinahanglan po nag final arbiter nga tao. Nga mo nang gitawag og magisterium. Mo na siya final arbiter. So kung sundon na nga principle, dili kita mabahin-bahin. May united gyud ta kay dili man ang atong kaugalingon o private interpretation mo atong ipatigbabaw. Kay gibawal man po na naman na sa 2 Pedro 1:20 nga bawal ang private interpretation. By the way, unsa man ang private interpretation? Kanang mo interpret ka nga wa kay authority. Mo na private interpretation. Okay. Kung kanang imong grupo, kanang imong relihiyon o kanang imong fellowship o kanang imong unsa pa nang itawag ana, assembly ba na, basta grupo o fellowship ba, kung kanang imong fellowship magtudlo unya walay authority mo, private yun na ang interpretation. Kay ang dapat good authoritative interpretation man, kanang naay authority nga mo interpret. Asa man nato gibase, no, nga kinahanglan na ay authority ang mo-interpret? Sa Roma 10:15, nagingon si Apostol Pablo, "Unsaon man pagminsahi kung wala siya gipadala?" Sa in English pa, gisent. Sent. I'm sorry. Okay. Saon kuno pagminsahi kung wala siya gisent? Ang buot ipasabot ana, unsaon pagtudlo o pagsangyaw kung wala kay authority? Asa man gyud na maklaro nato nga kanang pag-sent o pagpadala, no, paghatag na og authority? Naa sa Juan 20:19 hangtod 23. Ang unang gipadala o gisent, ang mga apostol. Naa sa Juan 20 bersikulo 19 hangtod sa 23 nga ang mga apostol may unang gipadala o gisent nga manudlo. Sa laing pagkaistorya, ang mga apostol maoy unang gihatagan og authority sa pagpanudlo. Subot ay pasabot kay sila may naay authority, sila may mo final say o silbing final arbiter o Supreme Court aning Biblia. So sa panahon sa mga apostol, ang ilang council, ang ilang consensus unsaon pagsabot ang mga pulong sa Dios, mao na siya opisyal. Mao na siya pagaisipon nga final o og definitive. So bali, sa panahon sa mga apostol, sila mo'y silbing Supreme Court aning Biblia o magisterium. Kay actually, ang grupo sa mga apostol, ang mga apostol tanan, sila man ang magisterium yun o final arbiter aning kasulatan na to. Mao na nga kung dunay mga sungi magdebate, mag-council day na sama atong Council of Jerusalem. Ang ilang hiniusa nga desisyon unsay correct mo na gitawag na tog official, definitive. Oh, kanang gitawag to magisterial. Oh. Ang mga apostol actually mao'y unang magisterium. Final arbiter aning kasulatan na to. Okay. Ang exact gyud nga prueba na to ana kadtong Council of Jerusalem. Sa Acts 15, ang ilang hiniusang desisyon ato unsa ang pulong sa Dios mao to'y silbing final og magisterial og definitive. Oh, so mao na ang mga apostol mao'y silbing Supreme Court, final arbiter. Oh, kay kanang pulong magisterium god gikan na sa pulong Latin nga magister, but pasabot teacher o guro. Oh, o rabbi. Okay. Teacher. Mao na magisterium gikan sa pulong magister. Latin word na siya sa pulong teacher. Okay. Oh. Dayon kung muingon kag magisterium, but ipasabot hugpong sa mga teacher o grupo sa mga teacher. Ang buot ipasabot ana, mga apostol. Kay kadtong mga apostol, mga teacher man to sila. Magtutudlo kay gisugo man to sila ni Kristo sa pagtudlo. So mao na nga ang unang magisterium mao ang mga apostol. Nga gitawag na to the teaching church. Sila ang magisterium. So ang magisterium mao na tanang mga apostoles ug ang usa nila pagaisipon nga chief o labaw o anang gitawag na tog sa atong panahon ron gitawag na tog pope. Niadtong mga ikaunom nga siglo, naka-imbento ang termino ang Katoliko, tawag na tog pope ng chief. So ang magisterium bali mapanag-ing nato ni siya sa Supreme Court, di ba? Kaya nag-ingon man ta nga nagkinahanglan og Supreme Court ang atong balaod sa Pilipinas. Ang Bible pod, atong pagtuong Kristiyano, nagkinahanglan og magisterium nga mo'y silbing final arbiter aning paghubad sa mga pulong sa Dios. Okay. Mao na ang unang Supreme Court sa Biblia o magisterium, mga apostoles. Unya, unsaon na to na siya pag hulagway ang analogy? Ang Supreme Court, di ba, na tanang miyembro sa Supreme Court gitawag og mga justices. No? Tanang miyembro sa Supreme Court gitawag og justice, justice, justices. Okay. Dayon dili igo og mga justices ra nga walay chief justice, naagi chief justice. Kay kanang chief justice mao man na siya katapusang musulti nga ang iyang statement pagaisipon nga definitive. Di ba? Ang Supreme Court magdebate ng mga justice diha, then ug unsay decision sa Supreme Court ang mubungat sa kining judgment, ang chief justice. Di ba? Kay ang iyang pag-define ana mo man ay silbing decision final. O pwede pod nga naa siya secretary or representative kung pananglit dili siya mo imubasa, lain na mo'y pabasahon, no? Bisan murag mao man na sa atong Supreme Court. Oh. Pero tingog na boses na sa Chief Justice. Ingon na ang mga apostoles pod, mga leader na sila, nag-ingon gali si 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 kuan, si Apostol Pedro sa Unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1. Unang Pedro 5:1, nag-ingon si Pedro nga "Ako pangulo sama ninyo." Okay. So mo nay prueba gani nga si Pedro pangulo. Pero ang mga dili Katoliko, moingon sila nga, "Uy, parehas ra man na sila og nga pangulo, sa to pa walay labaw nila." Kay si Pedro niingon man siya nga "Ako pangulo sama ninyo." Sa to pa mo kuno nay prueba nga sayop kuno ang gitudlo sa Katoliko sa nga ang mga apostol na ay chief o na ay kanang gitawag nilag labaw. Oh. Kay mo man ay gitudlo sa Katoliko nga ang magisterium gitubuok gitibuok og mga apostol, unyag na ay labaw o mao na si Pedro. Pero moingon ang mga Protestante nga dili labaw si Pedro, oy, tupong ra ang mga apostol og katungdanan, kay ang prueba ana naa sa 1 Pedro 5:1 nga niingon si Pedro nga "Ako pangulo sama ninyo." Okay, unsa may katin-awan nga Katoliko ana? Tinuod nga tanang mga apostol pangulo. Oh, parehas sila tanan, mga pangulo. Pero naa gyud nay labaw, naa gyud chief. Si Pedro god, kung mo istorya siya sa iyang kaugalingon, mura man gud og nag masayop og sabot nga magpasiatab siya nga labaw siya. Oh. Nya kung ilahos ni magbasa ng unang Pedro 5:1, nagtudlo si Pedro diha og pagpaubos. Ngabot pasabot kinahanglan ang mga leader na ay humility. Oh, nagtudlo si Pedro diha og humility, pagpaubos. So kung manghambog gud siya nga labaw siya, so murag iyang gikontra ang iyang gitudlo nga magpaubos. Di ba? So mao na nga bisag labaw siya, kay naa man gid ebidensya ana kung ayuho na tugtuon ng Biblia base sa giingon ni Kristo nga siya mo labaw, no? Ato raw niya nang isgutan karon. Oh, pero wala niya gipanghambog ang iyang kaugalingon nga labaw siya. Mao na tubag Katoliko. Dili na sabton nga kumo dunay statement, dunay pamulong si Pedro nga gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa ubang mga apostol, wala siya maghisgot nga labaw siya. Dili na sabton nga di gid siya labaw. Paras ra na ni Kristo. Katong niingon siya nga, "Nganong moingon man mo nga maayo ko? Di ko maayo, way maayo na to, ang Dios ra, abot pasabot ang Amahan ra." Na kana humility words na ni Jesus. Dili na sabton nga kung niingon siya nga ang Amahan ra mo'y maayo, sabton na nga siya dili maayo. Sa to pa kung ingon na nao na to pagsabot, pag ingon ni Kristo nga ang Amahan ra mo'y maayo, din sabton din nato nga adili day siya maayo, abot di pasabot nga dautan day si Kristo. Kay ang bali sa dili maayo, dautan man. Oh, ang bali day sayop. Ang bali sa maayo, dili maayo. Oh. Kung dili ka maayo, but pasabot dautan ka. O kung balihon, di ba? Oh. So kung maingon, kung ang atong pagsabot maingon ka nga pag-ingon ni Kristo nga ang Amahan ra may maayo, sabton din nga dili day maayo si Kristo, sa tupad autan day si Kristo. So dili. Kadtong mga pulonga nalitok ni Kristo tungod kay namulong siya og mga humility words nga wala niya gi-exalt iyang kaugalingon nga niingon siya nga ang Amahan ra may maayo, sa walay pagyatak sa kamatuoran nga si Kristo maayo pod. Walang niya gipanghambog iyang kaugalingon kay siya may gasulti. Ingon na paras pod atong sa Juan 17:1 ug 3 nga gamit-gamiton sa mga Iglesia ni Kristo nga gipasabot kuno ni Kristo nga dili siya Dios, kay nag-ingon man siya nga ang Amahan ra maoy Dios, bugtong matuod nga Dios. Moingon din ng mga ministro sa Iglesia ni Kristo nga natanawa si Kristo gapasabot nga dili siya Dios kay niingon siya nga ang Amahan ra maoy matuod nga Dios. Dili na. Ang Catholic exegesis ana nga mo'y akong gituhuan yun nga si Kristo diha namulong og mga humility words. Nagpakita siya, kay example man siya. Bisan Dios siya, wa niya gipanghambog na, wa niya gipasundayag. Mao nang niingon siya nga ang Amahan ra maoy matuod nga Dios. Dili na sabton nga dili siya matuod nga Dios. Walang niya gipakita, walang niya gipanghambog, walang niya gipasundayag ang iyang pagka-Dios, kay nagpaubos man siya. Mao nang maingon siya nga ang Amahan lang matuod nga Dios. Asa man na gi klaro gyud litra por litra sa Biblia nga mao na gibuhat ni Kristo. Wala niya giwarawara ang iyang pagka-Dios, wa niya gipanghambog, wa niya gipasundayag, daw gikalimtan na niya. Kay nagpaubos siya na sa kung wa ko malimot, Pilipos ba na o Epeso? Murag Pilipos. Pilipos 2:6 hangtod sa 8. Kung nasayop ko ani nga bersikulo, ako ra ning i-correct. Oh, kung makabalo na ko unsay correct, kung nasayop manggaling ko. Basta kung dili na siya Epeso, Pilipos. Murag Pilipos man siguro. Pilipos 2:6 hangtod sa 8. Katong naingon si Apostol Pablo nga si Kristo wa maghuna-huna nga Dios siya, or ingon siya nga bisan tuod Dios siya, pero wa siya naghuna-huna ana, nagpaubos siya ingon nga tao. So mo ni prueba na to mo nang si Kristo mamulong, moingon siya nga ang Amahan lang matuod nga Dios. Anong iya nang gibuhat? Wa niya gipadayag ang iyang pagka-Dios. Tungod kay nagpaubos man siya. Wa man siya maghuna-huna. Bisan tuod Dios siya, matud pa ni Pablo, wa siya gahuna-huna na. Mo nang maingon siya nga ang Amahan lang matuod nga Dios. So mo na interpretation sa mga Iglesia ni Cristo nga kanabang kanang sipyat. Hmm? Na litra por litra man nila, na literal man nila nga di ra ba pud pagka sakto nga literal, kay kung isalik ko ay nimo ang pagka-Dios ni Kristo niya na may mga bersikulo nga gatudlo nga si Kristo Dios. Kaya hindi maingon din sila kung Dios si Kristo di maduha ra di ay. Napa Espiritu Santo matulo di man kay gipasabot man na ni Kristo nga ang divinity nila sa tulo ka persona. Gipasabot na ni Kristo nga usa ra, katong niingon siya sa Juan 10:30, ang Amahan ug ako usa. Mao na, Nya moingon din sila nga sa pagbantay sa panon usa, pero dili kuno sa pagka-Dios. Wa man mag-ingon ang Biblia ana. Tinuod nga si Kristo ug ang Amahan usa sa pagbantay sa panon, one in shepherding the flock, pero gi, gi, gi-implied pud, gipasabot astas kinaiya sa pagka-Dios. Nya separate topic kay malangan kay tana sa divinity uso pagka-Dios ni Kristo, ato nang i-explain og ayo ng inana, no. Okay. So mao na. So padayon ta. So karon, mao na. Balik ta atong nabiyaan gali nato nga mo'y gisugdan na to. Okay. Katong pag-ingon ba ni Apostol Pablo ba nga kining dili magpakapin sa unsay nasulat na. So, ang mga dili Katoliko, moingon din sila nga sa tupa og wala na sa Biblia, di na gyud tuhuan kay wala na mas Biblia, kay kapin naman na. Mutuo mo nga sakto na nga interpretation, mao nang moingon din sila nga sakto gyud ang Bible alone, kay kung wala na masuwat sa Biblia, kapin di naman kuno na tuhuan. Mao na gi-support, usa sa mga Bible verse nga gi-support nila anang Bible alone o sola scriptura. Pero ang tinuod, timan ana to nga ang usa ka interpretation masupak gani sa laing bersikulo, sayop gyud na nga interpretation. Kay kung moingon gud ka nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo pagunahon na og kapins na sulat, sabton day nimo nga oy naa day tanan gyud ay sa Biblia nasulat. Sumusango man ka ana kay daghan man wa masuhat nga tinuod. Pres anang kanus man natukod ni Kristo ang iglesia? Unang siglo, 30 or 33 AD. Oh, wa man na masuhat sa Biblia, mayon kag di na tinuod kay wa masulat. Kana pong mayon ka nga si Pablo o ubang mga apostol, mabasa ba nga nalibang sila? O tagsa-tagsaon nimo si Pablo nalibang. Mabasa ba? Moingon, eh, wa man na record, wa man nasuwat na sa Biblia. Manong isulat pa man na, di man na importante. Okay. Di man na teaching, di ba? Oh, moingon ka nga, wa man ma-record sa Biblia, wa man masulat nga nalibang si Pablo. Buot ba ipasabot nga wa gyud malibang si Pablo? O dili. Alang alang tao gud siya, di ba? Oh. Nahimo na niya pero wa na masulat. So ingon ana, oh. Then, lain pa pong punto, ang authority po sa simbahan, gitagaan man siya og authority nga pwede siya modili og mutugot. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Sa to pa, naay mga desisyon, sila pananglit to, og kinsa tong itiwalag, oh, nga mga sakop o excommunicate og kung dunay mga issue about morality, oh, ang simbahan man gyud na kay mo man na iyang field mo decision o nga kana sala, kana dili, oh, di ba? Oh, pres anang maingon ta nga kanang abortion, oh, wa may specific diha nga nga kanang gibawal ang abortion. Kung may litra por litra ba nga bawal ang abortion, gidili na. Way litra por litra na sa Biblia, pero naay mabasang "Thou shall not kill." Oo na, unsaon man aron, kinsa may moingon nga sala ng abortion nga di mabasa litra por litra sulod sa Biblia? Naay giingon nga bawal ang pagpatay. Oo, pero ang word abortion wala, di ba? Ug unsa pa ng mga case diha nga ang mo desisyon ang mga naay authority ng mga tao. Dayon, kung ang matuod nga simbahan gitagaag authority sa pagdili og pagtugot, bisan pag wala dito sulod sa Biblia, unya kay desisyon man na sa naay authority, mutuo kita. Nya, di ka mutuo kay wa na masulat. Parehas god ani kini, concrete example ni. Ang mga apostol, wala pa sila nag-compile sa og New Testament. Then wala pa po nila pili unsay unsa sa ilang mga gisulat ang kanang gitawag na og inspired. Ang mga apostol, wala pa sila nag-council sa pag-decide, pag-canonize, pila ka basahon ang New Testament. Wala. Oh, kinsa may naghimo ana? Ang mga obispo na nga sumusunod o successor sa authority sa mga apostol. Di ba? Pinagig ordination o holy ordination. Ang wala mahimo sa mga apostol, ang ilang sumusunod na nga mga obispo. Ang mga obispong Katoliko man na. Oh, kanus aman nag-canonize, nagdeklara pila ka basahon ang Bag-ong Tugon o New Testament? Council of Rome, 382 AD. Didto gidesisyonan. Bisag di lang sa nato isgutan ng Old Testament kay dili man parehas og ihap ang Protestante og Katoliko. Kana arang New Testament kay uyon man ang Protestante og Katoliko nga 27 ra ka libro ang Bag-ong Tugon. Oh. Sa Council of Rome na gidesisyonan nga kinirang 27 ang official o inspired Word of God sa New Testament. Mga obispong Katoliko ang gabuot ana nga desisyon. Unya kay di man na mabasa sulod sa Biblia. Nya nituo man lagi ang mga Protestante. Sa to pa nituo ang mga Protestante ug wala na masulat sa Biblia, kapin na. Di ba? So matamaan sila ana kung sakto ang interpretation sa mga Protestante pag ingon ni Pablo nga ayaw mo og hunahuna og kapin sa nasulat na. Nga sabton dayon nga kinahanglan na gyud ay sulod sa Biblia kay ug wa na sa Biblia kapin naman na di na natuhuan. Dili na mao nga interpretation. Kay mulutaw man nga dili po natutuhuan ang pagdesisyon nga 27 ra ka libro ang New Testament kay wa man na mahimo sa mga apostol. Di ba? Wala mag-ingon ang mga apostol nga 27 ra ang official nga libro sa New Testament. Wala. Wa mag-ingon mga apostol ana. Kay wala pa may Council of Rome 382. Ang mga apostol usa ra may council na himo. Nya dili pa gyud about Bible canon ang gisgutan. Ang council sa mga apostol ang ilang gituki ato kato mang mahitungod sa mga Hudiyo og Hintil. Unsa man ni kinahanglan pa ba nga tulion na mga Hintil mo pasakop sa iglesia? Ana ra man tong ilang gi, gi desisyonan o gi, gi diskusyonan atong mga panahon na. Wala pa sila magdesisyon unsa nga mga libro sa New Testament ang i-compile o i-appeal. Ang nakahimuan na ag mga sumusunod na nila nga mga obispo. Council of Rome 382 AD mo'y ga-decide nga 27 lang ang atong New Testament. Oh. So, mao na. So kung sakto ang interpretation sa mga Protestante nga pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo og pakapin sa unsay nasulat na, nga kung wala na nasulat na, kapin na ay magtuwa na. So pagkadaghang dili tuhuan na to kay wa na masuwat sa Biblia. Kung sakto ang Protestant interpretation anang unang Korinto 4:6, pero abi ninyo nagkagamay namang Protestante mo gamit ana pag-support anang sola scriptura, Bible alone. Wa na kay ko kakita ron, labi na kanang mga hanas na nga mga debater sa Protestante, di na kay mo gamit ana. Kay ining cross examine mabunggo man na sila ana. Wa na kay mo gamit ana, pero sa una daghan kay mo gamit anang 1 Korinto 4:6. Kay nya kay mabunggo man na sa mga Katoliko nga maantigo. Para sa ani karon no, atong gi-cross examine, di gyud na maunang interpretation nga sa to pa nagpasabot tay si Pablo nga og wa na masulat di natuhuan kay kapin naman. Sayo na kay nabunggoon. Napa ina niyon. Pwede na siya mabunggo og inani oh. Kanus ama na nasulti ni Pablo? Kung wa ko masayo 57 or 56 AD, nasulat niya ng 1 Korinto 4. Nag-ingon siya nga, ayaw mo og bakapin sa unsay nasulat na. To what is written, sa to pa nasulat na. Nya itong higayon na, unsa may nasulat na. Di, unsa man, nga, mo pa may pagsulat-sulat nila. Ang Book of Revelation, wa pa gali masulat atong panahon na, pag-ingon ni Pablo ana. Ayaw mo og gunahon na og kapin sa nasulat na. Unsa may nasulat na niya itong higayon na pag-ingon ni Pablo ana? Di ba? Ang Old Testament. Ang New Testament wa pa mahuman og sulat. Di ba? Kay ang Book of Revelation lang nasulat na ni Juan 90 to 100 AD. Sa to pa kung sabto na to nga og unsay nasulat na sa panahon atong pag-ingon ni Pablo nga ayaw mo pagpakapin sa unsay nasulat na, sa to pa kapin na ang Book of Revelation. Di na tutuhuan ang Book of Revelation kay kapin naman. Di ba? So mo nang sayop gyud ang interpretation nila nga maingon pag ingon ni Pablo nga ayaw mo gunahon na og kapin sa nasulat na. Sa to pa, kinahanglan naa gyud sa Biblia atong itudlo. Okay? Kung wa na sa Biblia, kapin di naman natuhuan. Na pagkadaghang dili natutuhuan ron kay daghan mga wa masuwat sa Biblia. Basta nang history ni Rizal. Nya tinuod man na, di ta motuhuan na kay wa na masulat-sulat sa Biblia. Pastilan. So, something wrong gyud nang naa. Oh, katong Council of Epheso, Council of Nicea, wa naman na masuwat sa Biblia. Alang-alang mayon ka nga, wa to nahitabo kay wa na masuwat sa Biblia. Pagkadaghang di tuhuan na to, history ni Rizal, wa na sa Biblia. Nya, di dito tinuod. Katong Spanish Inquisition, di dito tinuod kay wa na masuwat. So, sayop, dili na mao nga paghubad lagi. Okay. Nakaron, unsa may interpretation nga Katoliko ana nga mao gihusto? Kay mo mo pwede tinuod. Mo may gigiyahan sa Holy Spirit. Ang interpretation nga Katoliko ana nga dili gina sabton og sola scriptura o Bible alone, ang gipasabot ni Pablo ana, imong tan-awon ng background ana nganong nakalitok si Pablo ana. Niadtong higayon na god na didto sa Korinto man na niya gipahayag o iyang gisulatan ang mga taga Korinto ana nga ningon siya ayaw mo gunahon na og mga hunahuna nga sa kapin nasulat na. Ang background nga anang bersikulo ha, si Pablo gahunahuna diha nga didto sa Korinto na ay mga masinupakon sa ilang gitudlo. Na ay mga tao didto nga nagmugna og panagbahin-bahin o kanang gitawag atog faction-faction ba, kanang disunity ba. Gani ang uban ato mga sakop ra pud sa iglesia, gamugna og division. Moingon sila nga ayaw mo pagtuo ni Pablo kay buto na, nagpaburot na. But pasabot na ay mga taga Korinto nga dili mo tuo sa authority sa mga apostol. Mao na gipasabtan ni Pablo nga nagpakapin sa nasulat na. But pasabot ang nisupak sa ilang authority. Kay kung musupak gud sa authority ni Pablo o mga apostol, nagpakapin man kas nasulat ana. Ambot pasabot ana ba nga mi go beyond ka sa what is written. Kay ang written, gaklaro man nga naay authority ang mga apostol kay gitagaan mo sila authority ni Jesus Christ katong sa Juan 20:19-23 nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kanyo. So nasulat na nga kung kinsa tong gitagaag authority ni Kristo, naa na sila authority sa pagtudlo, mao na nga kinahanglan mutuo ta nila. Nya kay naa may mga sakop dito sa Korinto nga dili mutuoan ang authority sa mga apostol sama ni Pablo. So mao to sila ang nagpakapin. Sa to pa ang mga masinupakon ay nagipasabtan anang nagpakapin. Ang mga masinupakon sa authority sa gitagaag authority ni Kristo, mo nay gipasabtan anang nagpakapin sa nasulat na. Kay nasulat naman nga si Kristo or naghatag ang Dios og authority sa mga tao nga manudlo. So dili na supakon nga naagi human authority diri sa yuta nga tahuron, tuhuan ug kinsa na sila. Panahon sa Kristiyano, mga apostol. So dapat tuhuan ang mga gipanudlo sa mga apostol. Kay gikan na ni Kristo o gitagaan silang authority ni Kristo nga magtudlo. So kung musupa ka, ni gubiyan na ka sa what is written. Dili na sabton nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Di na mao. Kay kung moingon ka nga tanang tinuod na sulat sa Biblia, sa to pa di natuhuan ng mga excommunication sa kung magtiwalag ang simbahan. Kay bisag naa sa Biblia nang itiwalag ng mga gahig-ulo, pero wala na may specific o kinsa tong mga tawhana diyang paipang tiwalag, wa naman na masuwat sa Biblia. Oh. Di ba? Og ang simbahan na to ron, kung naay mga tao nga gahig-ulo itiwalag, di naman na, wa naman na masuwat sa Biblia. Di day na tuhuan. Kaya wa na masulat. Kanang mga desisyon sa sanggunian ron, wa naman na masuwat sa Biblia. So di po day na tuhuan. Dili na. Dili nga na naon pagsabot. Oh. O uban pa pod, press anang ubang mga bersikulo pod nga mingon nga ayaw pag bagdugang, ayaw paghuai. Nya mingon din ta nga atanan dili dugangan. Sayo po na kay asa naman ang authority sa simbahan kung dili makadugang sa ubang mga butang. Kanang pagbutang og chapter og verses. Ang mga apostol kining kasulatan na to, wa pa gali tong New Testament kay wa pa man to ma-compile. Oh, ang Old Testament pa lang, oh. Ang scripture sa una panahon sa mga apostol ug unsay ready-made atong panahon na wala pay chapter og verses. Oh, wala pay chapter og verses. Then kinsa may gabutang ana, kinsa may gadugang og chapter og verses, ang mga sumusunod na mga Katoliko na nga pinanguluhan sa mga obispo may gabutang og chapter og verses ug mao po'y responsable nga gitapok, i-compile kay ang mga apostol wa pa man nagtapok. Ug naa man gali nakatapok nila Old Testament pa kay ang New Testament wa pa man ma-compile. Oh, ingon na na, oh. So wa naman na masuwat sa Biblia. Dili ka motuo na kay wa na masuwat. Tuo gyapon kay tinuod man bisag wa na masulat. Ang gipasabot anang ayaw pagdugang, ayaw ninyo dugangi in context, ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan kadtong iyang gisulat. Ug unsa iyang gisulat sa Revelation, di na nato natudug, di na nato dugangan kay bawal dugangan na. Oh, wa man na dugangis Katoliko ng Book of Revelation. Parehas ra man tag Book of Revelation, di ba? Oh. Sa ato pa kung si Juan po dili siya gusto dugangan ang iyang gisulat sa Revelation, so parehas po siguro sa uban mga apostol sa ilang gisulat, di po nato dugangan. So ug unsay na deklara, unsay na canonize nga mao ra ni nasulat, mao ra na, di nato dugangan. Pag-ingon sa simbahan Katoliko nga 73 books ra may official, 46 sa Old Testament, 27 sa New Testament, di na nato na dugangan. Pero wa na magpasabot nga dili ta pwede kadugang og prayer, di ta pwede kadugang og kana bang kwarta sa atong bangko, dili pwede dugangan, dili pwede dugangan ang balaod sa gobyerno. Dili na mo'y gipasabot ni sa Biblia nga dili dugangan. Pwede ta kadugang og kwarta nato sa bangko, pwede ta makadugang og mga debosyon sa maanang magrosaryo ta or kanang mga pista nato nga bag-o kay giwala naman tong unang pista kay naa man po'y authority ang true church sa pagdili og pagtugot, binding and loosing, Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. So pwede makadugang ang simbahan nga tinuod sa mga butang nga pwede ta magdugang. Ang dili lang padugangan mo ra pwede dili dugangan kining og unsay nasulat aning atong Biblia kay nasirado naman eh. Oh, niya atong 382 Council of Rome, gisirado naman eh, 46 ra man gyud ka libro ang Old, then 27 ang New, then gi-affirm po na sa Council of Hippo 393, Council of Carthage 397, og musunod pa nga mga council gi-affirm nga maora na. So di na nato dugangan og unsay nasulat nato diri sa Biblia. Pero sa mga pag-ampo, pwede ta magdugang. Kina man tay authority ang tinuod nga simbahan. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Wa man ta did-i nga dugangan nato atong mga debosyon. Pero sa anang pagrosaryo, wa man ta did-i nga bawal ang pagrosaryo. Ang gabawal nga magrosaryo kana ramang mga Protestante. Tungod kay wala lagi kuno sulod sa Biblia nagrosaryo ang mga apostol kay awahin na na na-develop. Tinuod ba nang awahin na na na-develop ng rosaryo? Pero because of authority, we have to submit. Kina may blanket of authority ang iglesia. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Mabitong nituo ta atong Council of Rome pag ingon sa mga obispo nga ang atong New Testament 27 books lang. Oh. Yan ituo po gani mo mo og apil kamo mga Protestante. Nga wala man na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon ang pagdesisyon pila ka basahon ang New Testament, di ba wala pa ka desisyon ang mga apostol ana. Ang nakadesisyon ana ang ilan ng mga sumusunod, ang ilan ng mga successor. Council of Rome, ang mga obispong Katoliko nga nag-decide ana. Nganong mutuo man ta ana bisag wala pa na madesisyon sa mga apostol sa ilang panahon, kay ang authority sa mga apostol naa naman sa mga obispo. Kay naa man gud sa Buhat 2.39, nag-ingon diha, ang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak. Sa atupak, ang authority dai sa mga apostol mapanunod sa mga anak o sa mga successor. Kinsa may successor sa authority sa mga apostol, di ba mga obispo? So naay authority ang mga obispo sa pagbuot-buot sa atong Council of Rome 382 nga ga-decide sila pila ang official list sa Old ug New Testament. Nga nituo pod ang mga Protestante sa New Testament canonization. Mga obispo may gabuot ato, dili man mga apostol. Kaya wa pa man na mahimo sa mga apostol. Di ba? Oh. So, mao na, no? Daghan pa kay tag hisgutan, no? Kay daghan kayo objection ang Protestantismo, mga dili Katoliko, pero ikasubo ko nga di sa nako ni ipadayon kay kay taas na kayo video, samot ba ng kanang mga uban nga mga bag-o pa magtuki, matapulan gyud og paminaw og tag-as kayong mga video pagtan-aw nang muundang mo na nga ato na lang ning putlon kayo. 52 minutes, 53, hapit na mo usa ka oras. So sa uban na lang pong mga video atong hisgutan ng uban. Okay, so ingon na na, no, aygen mo tuo anang Bible alone o sola scriptura kay ang mga nagtuo ana gani inconsistent sila kay daghan silang gituhuan pod nga wala sa Biblia. Pero sa nang Iglesia ni Cristo, oh, mingon sila nga ang gipasabot ko no anang anghel diya sa Biblia si Felix Manalo, wa man na sulod sa Biblia. Wa may apostol nag-ingon ana. So kapin naman galinaw kung but na hunaon, di ba? Pagkadaghang kapin kanang pagtawag og executive minister sa ilang leader, wala man na mahitabo sa mga apostol. Pero pwede man ta maghimo-himog mga terminology within the authority of the true church. Pras anang gitawag na tug Pope ang holder of the keys, di mo na dautan. Kaya na may authority ang mga obispo sa paghimo og mga bag-ong terminologies. Na ang gali mga bag-ong terminologies ron nga igamit po sa mga dili Katoliko. Kanang monotheism, tuo man na sila, wa man na sila sa Biblia. Oh, kanang Trinity. Pagkadagang dili Katoliko mo dawat nga mogamit anang terminuha pagtawag sa usa ka Dios sa tulo ka persona. Di ba? Ang mga Adventist gali pwede po sila mogamit og Trinity. Wa man na sulod sa Biblia. Di ba? So ayaw bawali ang Katoliko kung mogamit og pulong Pope sa pagtawagan ng leader. Oh? Kay kung bawalan na to ang Katoliko nga mogamit anang pulong Pope kay dili mabasa sulod sa Biblia litra por litra. Oh. Kung bawalan na to ang Katoliko nga mogamit anak nga term sa katungdanan o office ni Pedro kay wala lagi sulod sa Biblia, sa to pa bawalan po muna mo mga Sabadista o mga Protestante nga motuo og Trinity, bawalan po muna mo nga mogamit ana kay wa man po na sulod sa Biblia ng word nga Trinity. Ya, mga Iglesia ni Cristo pod kay di man sila motuo og Trinity. Ah, bisag ka ng executive minister. Oh. Bawalan po muna mo nga mogamit og description nga executive minister kay wa man na sulod sa Biblia. Ya, bawalan po muna mo nga magsaulog og July 27, kanang inyong anniversary July 27, kay wa na sulod sa Biblia. Di ba? Di ba ma-inconsistent mo, maigo, matamaan mo og kanang inyong interpretation nga kinahanglan naa gyud tanan sa Biblia. Nga maingon mo nga wala man nagrosaryo ang mga apostol. Wala kay wa pa man na ma-develop sa panahon sa mga apostol. Sama ra kuno sa pag-ingon nga bawal dahil ning mga telepono, mga internet, mga unsa pa ni mga bag-ong communication na to ron, radyo o unsa pa na computer, laptop, bawal ni kay wa pa man na panahon sa mga apostol. Ah, dili na mao. Di na mao. So, ang uban pang mga bersikulo nga ilang paggigamit sa pag-prove anang Bible alone nila, actually sa pag-interpret ra na. Inig cross-examine na to anang mga bersikulo nga ilang gigamit, sigurado kita nga mga bunggo gina sila. Nganong mabunggo na sila, no? Kanang ilang interpretation. Kay si Pablo nagingon nga kung ang Ginoo naa nato, kinsa man yung makontra nato. Nya kining Katoliko mao gyud ni original nga gisugdan ni Kristo kung tanaw na to sa history. Kay kanang ubang mga grupo klaro man gyud ang ilang beginnings nga dili man gyud na unang siglo. Di ba? Dili mang dili na pagka kang Felix Manalo 1914, Eliseo Soriano 1980, Peter Tanchi sa CCF 1980. Awahira na sila. So dili na sila mao at dili na sila mao adtong gipasabot ni Pablo nga if God is with me, who is against me? Ang iglesia nila nga gasugod sa panahon sa unang siglo mao toy giubanan gyud 100% sa Ginoo. Nga ingon pagali si Juan ang mubiya aning grupuha nga nagsugod panahon nila, timanihan nasugda na nila ni Pablo ng ni Pedro o tanang mga apostol, si Kristo may founder. Niingon si Juan ang mubiya ani isipon nga antikristo. So, wa may laing simbahan nga sumpay gyud sa grupo sa mga apostol kini ra man Katoliko kay kanang ubang mga grupo awahir ra man na sila. Gani dapat mo pasakop sila sa Katoliko kay mo ma-instruction ni Kristo sa Juan 10:16. Kadtong wala pa masakop, mo pasakop ani. Dili na magsugod paglain kay naa naman nasugdan naman ni Kristo. So kanang ilang gihimo nga naghimo sila lain, wala na sila mutuo ni Kristo nga mopasakop sa usa ka simbahan nga nasugdan niya panahon sa mga apostol. Kay naghimo man sila laing grupo. Di ba? Oh. Nya nganong giingon ni Juan diha nga antikristo nang mubiya aning original nga gisugdan sa mga apostol. Kay once mubiya gani ka sa matuod, sa to pa sambarang nibiya ka ni Kristo, kay ang matuod nga iglesia lawas man ni Kristo. Kato pa maantikristo ka ana. Kay dapat ma-unite ra ka ani kay kang Kristo guni. So kung mubiya ka diha, but pasabot ni antay ka. Wa ka mo unite kay nibiya man ka. So mubiya gay ka, but pasabot ni antay ka. Kay di naman kaniya. So mo na antikristo ka. So sakit, no? Sa imong hunahuna nga uy, nagtuo man kog Biblia, nagtuo man kog Kristo. Oh. Sangyaw man mig Biblia pero ang atong gibuhat, ang inyong gibuhat antikristo kay nibiya man mo. Di ba ang tinuod nga iya ni Kristo nagpabili niya. Kung mubiya ka sa iyang lawas, sa iyang simbahan nga original, di ni antay ka, ni antikristo ka. Mahimo sa imong hunahuna wa ka kahibalo na abi nimo sakto ka, pero wa ka kahibalo nga kanang imong gibuhat anti na day na, Antikristo na day na. Pras gud atong nahitabo ni Pablo katong wa pa siya ma-convert, katong iyang ngalan Saulo pa. Di ba? Niya ang iyang gidipinsahan kato pa mang Judaism. Nagtuo siya nga ang Dios tuwa pas Judaism. Katong gisugdan sa mga apostol, ang iyang unahuna dito mao. Mo nang iyang gilutos. Giingnan bitaw siyang Kristo. "Saulo, nganong gilutos mo ko nimo?" Iba niingon, niana ni si Saulo nga, "Uy, uy, wa man, Ginoo, nagtuman ko nimo." Wa man siya kahibalo nga ang authority wala na sa Judaism, na sa Christianity, katong gisugdan sa mga apostol. Mao to. So maura po na ron, daghang kaayong nagtuon-tuon nun og Biblia nga abi nilag na sakto ang ilang ipangbuhat, sakto ilang interpretation. Sipyat sila kay naunsa mahinuon nga ang tinuod man nun nga simbahan mo na may ilong giatake nila. Yaw sila kahibalo nga mao na correct kay mao gani sumpay panahon sa mga apostol. So diri ra tataman kay usa ka oras na. No? Daghan pa tang wa may wala may hisgutan. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.